Pasag dahil lang kung nagbaklay o gikan pa kung... Pandera ang members, so say hi sa... Dapari o. Okay, dili man ikaw isuod. So, nagtapok kami guys. So, low o. So, we're here at... Limpyo naman ane, ato na lang daw ta sa awa he. Hi guys, welcome back to another episode of my vlog, Sir Dance G. Sana all. So for today's vlog, we'll be having our coastal cleanup. Actually, this is another vlog for Kaabag, which is more or less helping the community. So, ang among himuon karon is we'll be doing coastal cleanup here at Alona, the beautiful beach of Alona. Okay, so we have our say hi to my vlog. Hi. Okay, so I am here together with my group, or my team, or with the Kaabag community. So we'll be cleaning the Alona. So at my back is the beautiful beach of another beautiful beach of Panglao. So this is situated actually at Alona. Okay guys, so I will be showing you later sa among cleanup drive. Okay, see you later guys. Kung kauban karon o nagkatawa-tawa raw. Again, no, palihog ko sulti simongan. Okay, so Hi, I am Rabadon Arlene. and then another vlogger. Hello. Hi! Hi! So imongan. My name is Anita Dumaluan Doliente. O kani tagi Jahanis dumaluan guys. Dolho! Dolo. Ano si sir? I'm Eric Juarez. Are another vlogger. Nag-vlog ni siya para siyang PE. Hello everyone, welcome to Alona Beach. Hoy sa imongan hay, jama-jama naman ka. Hoy sa I imongan. am Joyce. Buta nang single joke. O double na siya. Kani. Hi, I'm Daisy Givencan. Okay, si Ma'am Daisy. So another si kan man ni anak. Isa to ni siya. Hi. Name, uy, kay aron ni baligja nato. Ano si Ma'am Fraser Hello, good morning. I'm Josh Fraser, Philippines. and my co-vice president. Lizal. Okay, so mo ni among kanon, mo ni among team karon. Naghuwat pa mis uban. Una. Naghuwat pa mis uban, guys. Sige, oy, bahala ka tuwang-tuwang tani mag-vlog, guys. So now we're just waiting for the others para mag-start na mi sa among coastal cleanup. Yes, so magsugod na mi, guys. So nagsugod na sa pangon, guys, sa aming vlog. Sugod na. Sugod na mi pamunit. So we are eco warriors. So yun yung pamunit kita, guys. Ay, pamunit na itong botilya, di ba? Sige, botilya lang ako. So, ano yung mga botilya, guys? So, ako yung nasign sa botilya. Okay, dagay mayo mang tagay, ari, guys. Oh, dara. Si Ma'am Marisa. O, saan man mo, ma'am, nasign, ma'am? O, saan nila magkakusil-pusil? Okay, kisa yung nasign to. Kisa tayo nasign sa kuwan. Ako may botilya, ha? Oo, botilya. Ang assign sa botilya. Assign guys. Oh, ang mga laki daw. Oh. Oh, may dagang botilya. Kung na may mga botilya, guys, sari na ko. Plastics na ito. Plastic bottles ako ang kuan ka ng mga breakables. Sus, mga breakables dayo. Oh, pwede yung baligyan na to. Ato nung kanon, di ba sayang? Oh, so mamunit na guys, ha? Mamunit sa guys. Magtiwas mo, abi na lang ako natabang, guys, ha? Mamunit sa ako. Na, nagpakita ng botilya, guys. Sipat na siya ng botilya, guys. Naghuat po nito. Okay, see you later, guys. So, muna na, guys. Oh, namunit kami. Muna si Miss Lata. Ano ba? Ikat ang ho, Joyce. Waya mo ilata. Saksak na. So, namunit kami, guys. Ako na-sign sa botilya, guys. Oh. Okay, sir. Palahubog jud ka, sir. Naginadagan ako. Libre ra ba kuno smakdo basta kinadaghanan kinabugatan. Pa-display na sa tabangan. Pa-display sa tubangan.
Nakabakit meal oh. Muna sila guys, akong kauban. Say hi sa. Hello. So we are enjoying our job here. No, we're not enjoying, sir. Sama ka. It's amazing. Uy, gido. Oh, daghan na ni. So, muna yung gipang buhat guys. Namunan may kadaghan yun kaayog. Kan guys. Hi. So, ano guys. So, we'll be continuing our anjud guys. Among tumong mo ang pag-abag. Kani kag pag-abag sa kalikupan paman kini guys. So we'll be helping or we'll be having our clean up. So naghinglo mi sa dagat sa Alona guys. Okay. So we will continue later guys ha. Kaya stop sa. Yan guys, para dali na lang. Video ha? Naraga mong kauban. Bawa video ba Yan mo ni si Di Sir poplok ni Den. mo kuha hay. Maestro naman ni siya, pero karon namunit ng basura. Basta iyo na karon. Karong at lawan. Kamang-kamang. Oy kakinsa ba ni oh? Oh kakinsa ni. Kinsay way ikubag. Oh, dara, plastic. Oh plastic. Kat na jud si sir. Yato na, yato sir. Butang sa nalang ani kaya tarong hapiton. Okay sa tumang silupin og di apay mga Ay, si Lupin. Hindi ba di ba? Di ba? Si Lupin na to. oh ngita So, lang tiwasan. Namao ba? Oh, kinsa tong kwan puno na. Kira. Silupin ba, silupin. Wala na siya. Ibo So- ko rin, silupin. O mapuno ibilin sa ha. Pero mapuno. Silupin mo ha? Halo-halo ni. Ha? Oh, mix, dira. It's mixed, you know. Sir Den, dapat na sa kuha. Nana. Di na ba? Kuan ko. Di ari another way lang sako. Napay sa ko sa ana sa bali na lang. Ada pa isako da. O kanang imo ma'am, ibalhin na imo ma'am. Kay murag ako jud mo daog ane. Hoy, ati na din ko. Ay, sige, malata. Oy, i-reserve lang na. Ako ngito si Sir Check na natag kalipayan. Nagsugod na kaog ko sa suha. Okay, namasura na mi guys. Nagsugod nagpahuman. Punit sa mo ha. So, I am with my team. Tanawa guys. Oh. Bisag asa day amo na yung gibuhat gid guys. This is for the environment good. Or helping the environment good. Napuno ang uban. So, sa ang among gipangbutang is mga garbage sama sa plastic na cans, mga cellophane wrappers, botilya, ang mga bottles. Sa daghan gid kayo guys. Tan lang napita. So sunog guys. Kinahanglan responsible ta sa itong ipangdala guys sa mga botilya. So ato gyud na siya ilabog sa sakto nga butangan. So karon for the meantime kami yung nag-cause of cleanup dito sa Alona. Sa Kalipayan ni siya guys. Nangat-cut na lang sila guys. Nangat-cut na sila guys. Ano siya guys. So, botilya ang guys. Okay, so we'll be continue our vlog later guys. Sa kinadaghanan pa may kinuhan. Sige. Bye guys, bye. Ayaw dyan makahadlok og init guys, promise. Kay ayaw na ayaw. Be proud nga daot na yung skin. Charot. Bitaw, be proud na lang sa inyong color. Bahalag nagpuwa-puwa na violet na napaduong. Etong mga Miss Diver ay taga-dire ra mo? Tagalog? Taga saan po? Ha? Saan sa Manila? Sa Metro Manila or ano? Ilang araw na kayo rito? Kambal po kayo? Pero magkapatid. Hindi rin. Magkakilala. Best friend. Okay. So kayo lang dalawa or may kasama pa kayo?
Wow. So how was Bohol actually? Okay lang? Ha? Kaya nga dahil sa pandemic. So welcome pala sa Bohol. Anong name mo, ma'am? Suzette. From Manila or Metro Manila? Si ma'am. Okay, hi. Welcome to Bohol pala. Welcome to Bohol. Isa may kabilin na to. Init kayo eh. Okay, palag lang sa kugsulod ninyo ha. Yeah, thank you. Ako ray bitad. So, kanjo ni siya guys. Walay pili, walay gipili nga edad ning pagtabang gyud. Wala pa gipili nga naong. Basta kay imong heart is pure to help gyud. So, it will not matter kung unsa imong trabaho. It will not matter kung unsa imong state sa imong life. Oh, maghugot-hugot sa ko. Sunod maghugot-hugot ko later sa akong vlog. Basta kay nakatabang sa environment and puhon, depende kung unsa na pud among purpose. Diba guys? So mo na mong gimo. So at least nahinay naghinang area guys, so as you see. So amo nang nakuha ang mga necessary nga things. So isa lang plastic. So ano siya? Amo na guys. Let's continue our vlog. Na ang makililimos guys, nagdanag mga sako guys ibang baligya kay way pangkaon. Ada. Ano guys? So nang ibuhat ron. Kaburgat. Okay guys, so padong nami uli guys, pero daghan pa mihinloon di ay. Later. Ayan. Sige guys. Hi. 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 Hi dayon. Oy, di may maskara festival are. Nangi maskara festival pod. Wala ay ka-cute sa yung tupi. Guys, pretty kay na will take rest sa gamay o tanawa. Sila oh. Perte. Init. Silang labandra. Labandra guys. Sa rest ta karon. Lamrog magpa-adapt siya ni mo sir. Top. Muna say hi sa guys. Na-achieve na ang first phase. Na-achieve na. So na ng basura oh. Hi lang gihapon. Bisag Hi lang bisag gihapon. singot. Yeah. So man na yung basura na tapok guys. So daghan siya na yung mga nuog. Oh, nagsegregate na ni sa mga plastics, mga karton. So ang ahong giassignan kay palahubog kuno ko usahay, ari ko sa mga botilya. Then mga plastic cellophane. So mawani for the meantime guys. Samot na samot na tingali og dili pandemic. Unsa na kang sagbot. Sama ni guys. Ang basura sa Eco Warrior. We'll be taking a rest. So, kumusta man? Bago pa kagabot, ma'am? Sige lang, padayon lang gihapon ta. Dati kainit yun guys, promise. Madyo kay wako gipangnos-nos aong naong guys. Original ni siya, original nga pagod-pagod. Apel sa original ni. Napod among kinakusgan nga officer pod. Sa asa to ka na sa ma'am? Sa charity. Sa charity na siya guys. So siya tigpadagan sa PCSO. Pagkainit good. So nakita mi before going to phase 2 guys. So nga pa mi gisultian. Pero ang point lang adto nga naatay demo sa mabaw because para naalay ang diyan na doon sa moral condition. Pero sa actual nga scenario nga mag-dive na ta dito sa moral planting sa Eco Warriors na. Ay si hi sa na siya nanulong na Pikas kay mamunit nami og mga basura. So we will be continuing our guys, our tasks to clean the seashores. So mag-poster clean up sa mi guys. Okay, so ano na guys, tipo-tipuon sa namang basura to segregate. So ondera. O tanawa, pag humani jag vlog nangita nagkutsara ka kanuno na. So Panggutom na. sige na, namunit na sila.
Mo ni mga kauban ng mga divers ag kami mga Joke ra gito. Wala. Joke ra gito. dili to joke oy botilya to. Oh, mas kuan dari oh. Unsa? Sila rin mas segregated ta? Sila ra kay wala man po tay lain sako. Pwede pa dato na may tutugan. Niingon man to si katong kuya nga lakaran. Kagawad. Kagawad. Kagawad nga may sildo. Okay rin na basta kay ni serbisyo. Ibta na niyo ning gamot ra. Ano siya guys? Mutumba ni dulong ato ba. Nang Pas tayo kay gutom na ko. paspas. So ano na guys? So mapaspas kami guys. Boy. Wala yabo dinagat balik. Okay, so maningkamot niya kan. Say ano guys? Ano siya guys? Balikon. Daming ganap. So karong Sunday magkuan na pod mi guys. Ano sa to? Coral transplantation. Hopefully makaibaw kumulangoy guys. Char. Padol ko na sa mga kabamo lang eh. Naguan di ka lang lang. Ano siya guys? Laga pa ila ko ba mga Nagpaila jud si Ma'am Fraser nga motagay siya. So ano na siya guys, pagkabutan sa akong mga kauban guys. Soon we'll be doing another community activities nga we are not on coastal cleanup. So we will be trying other community nga activities. So you can suggest by commenting down sa akong comment box or comment section guys. Okay? So hapit na mo guys, mahuman guys. So namin sa Alona. Hapit namin mahuman guys sa mga second phase. Almost done with our second phase guys. So amo rang ipili guys ang mga necessary nga mga masura ka na dili malata kay kaning mga kahoy malata man siya guys. So amo gipapili. So plastics. Although malata siya pero it takes time. Umabot pag mga how many years before malatang plastic mo nang amo sa ang ikaw plastic. So kaning mga Timbang ka ba na tagpay? this is what we do because we are kakabag. So padong namin mo guys see you later sa barangay Kawajar sa sila guys. So before going out, sige na pag line up sa mo na. Mag-line ka na, maglinya. Boy, Okay, mo na sa tanawa. Okay, napay mga tao likod, tagalikod. Okay, 1. 1 to. Adi, ikaw na po mawaon dyan, inig ako na. Sige, 1, 2. Smile. 1, 2. Smile. Waki ko no. 1, 2, 3. Okay, waki. 1, 2, 3. Ya, balik sa kanya. Nay ni pop up. Balik 1, 2. Smile. We will end up our day nga nahuman na mo ang cleanup drive. So we will be going to Tawala. Say goodbye. Bye-bye sa bye-bye. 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 hi. Bye-bye. Hi. Magbuti ka, sir. Agoy ha, ako ba? Agoy. So we'll be going to guys, Tawala Barangay Hall. So see you later guys. Bye-bye. Bye.